Hello guys, mayong up sa naman oras alas 2 naman ron. Nag-live ko ron kay na ako sa barangay hall. Namalhin mi kay ang akong balay guba. Ha? Alay? Wala man. Slide ra man na. Guba man ako cellphone. Di lagi ba kuan? Ang mga anak ni Chimchim ay akong ipangda. Mga anak ni Chimchim ay. Andre. Namalhin mi kay akong balay guba. Naguba na akong balay. So kang hangin. Abi na kong kusog kang hangin. Diri kay dili uy hangin kay bildo man. Nakita ka ng tanom awang tanom. Di kahugaw sa anay mong kuan ito. Gida oy. Ato na dito Gida man ni mo tanan diri oy. Awa kita mo anang kuan na. Kita mo anang kanang kuan kusuking hangin sa gawas pero ari ka diri sa so dili kay bag-o man ni nga eskwelahan sa kinder. Daghan kay mi diri oy. Na mga anak ni Chimchim ay ug Archie. Ang taga barangay kay nag-uulpod na nang. Uulpod taon sila diya. Higda dito. Natay man ka oy. Dito higda. Kamu sa mukha ninyo oy. Samok lagi mo oy. Paghigda mo dito. Bagong ko lang ulit mo. Higda dito, higda. Higda. Kaya ang anak ni Archie. Anong badlungon kayo. Ang anak ni Archie, badlungon kisanan. Abi na ko nag-post pa ko kay wala gihangin walay uwan ra nya way hangin sus diak mo di ay kay kuan di ay kanang sana si Miras wa dito sa amo suko kis minchong wala ay siya nagbungan sila adto ni Jinjin sa sila kita ka ako chance sila ako gihunong ka siya ni Jinjin dira sa Arbis gihunong si Jinjin ay lain na si Miras ko na mga bigaon gyud Pila pa na siya wala siya pila pa nay wala pa na siya na-drop kapit wala pa kita ko man dito bugi mo ulit mo na diri taga Pulpogan na amo masilingan ikam na ay abi na ko asawa ni Roy ba di kuan na diri among silingan diri daghan matanan kada tanan silingan na namo taga baryo gubot o baryo kuan Pulpogan asa day na sila nagunsa sila diha
Muram ni mga ihas, mga bataa, oy. No, mga ihas ba? Sige, magsud gawas. Konsibisyon bi ako ang mga anak ni Chimchim diri ay, o gabae ay. Ay mga anak ni Chimchim ay mga anak ni Archie. Ay, anak man kuno ni nila. Sige. Ay. Exhibition ko. Di kay ulo. Ha? Ganina rin si katulong ang kamera. No? Manang itulong na diya. Nag-live ko eh. Nag-live. Eh, gato pa natin. Live ko, hindi pa. Pero ugma karon unsa day? Si Mana, si Mana to. Lay, ang guba jud akong balay guys. Naguol gyud ko. Naunsa na katulig to kay ang akong bana ba. Tan-aw ninyo murag way bagyo no. Awa nasa naaray ko dire. Pero ni gawas nimo ambot lang. Kita ba ng tanom? Nawang tanom. Nawang tanom oh. Kusog yan ng hangin. Na mauli na silang madam oh. Na mauli ng mga taga-barangay. Awo pa di ay oy. Di pa di ay dira. Daghan na kay ang namalhin guys. Daghan na kay namalhin. Daghan na kay namalhin. Puno na ng simbahan ay. Simbahan man na kana. Simbahan na diri nya. Diri sad sa eskwelahan. Napuno na. Namalhin. Kana dia simbahan na napuno na nas mga tao. Ang brand out man ganiha nya. Ang ilang gigamit diha generator. Kita mo anang ngit-ngit kayo. Ngit-ngit kayo ang gawas oh, ang uban awa. Brand out. Nya ang gigamit sa barangay generator. Generator ang gigamit sa barangay ron. Awa. Kita mo ana oh. Ah. Ang mga tao nag-evacuate na ako karon pa ko ni evacuate. Ambot ay lagot kay ko sa kubana kay ngano. Nag-evacuate ko ba kay ana ko niya nga mamalhin ta kay nga tumbalay naguba niya ay naguba gyud akong balay gyud. Naguba gyud ang kuan, walay bungbong. Ang akong bana dito murag nagbuak si pamanday dito anang bungbong bisig. Lah, naunsa na diha oy. Lah daghang lagi tao diha oy. Daghan lagi tao diha. Gawas man. Oh, wala oy. Wala oy. Wala man ang gawas ko, dahil naabot ba? Emergency. Lalo akong anak, naabot na akong anak ko. Yes, baby. Nay, miras. Ay, sige, ay. Aray, baby, ay. Kisa nang yung gialsa? Miras? Oh. Di na, nas miras, ay. Dili, oy. Nga akong anak ay. Wala mas si. Oh, miras. Mga maritis, oh. Nay, sinsin, ay. Ah, sinsen. Aray, naka-blue. Chen! Chin-chin! Kanan. Sinsen! Kanan. Yasin, dali. Sinsen! Ayaw, tukon. Ayun na. Mitch. Kusog, ako mga anak gid ha, mga laki nang nanguan gid akong mga anak nangari diri kay guba mang balay. Naguba masangin. Diba, ang dami?
Oh, buslot na kung tudaan. Nay, nanahangin dyan. Oh, nawa, pusok. Tawang hangin, nawa. Kita mo ng kanom, oh. Pusok kayo ang hangin. Asa na sila? Nami diri karon sa eskwelahan. Daghan kay mi diri. Nindot diri kay limuot ba. Init. Diri init nya. Kinsa man na? Kinsa na? Maungsam sa taong ka Andre oy. Ingnan kag adto dito gay asab uni mo oy. Kay o. Kay kag o. Kay kag o saon ka. Adto dito. Wala bata. Kay kag o ay. Ingnan kay pagipahigda kita mo diha gani. Kabadlungo sa dinyo oy. Pagpuyo ba? Ato sa tubi. Magsige, maritis sige kaya. Sige, magkatanawa ng naadiha. Sagday na sila. Kuya, sa ni mga anak Archie, eh. Pagpuyo mo diha, higda mo diha. Kaya ako mag-ingon ninyo nga kuan, higda. Kaya ako nagpaminaw sa kusad. Sige, sa kagkuan. Asa na si kuan ay. Awa bi labad ma ko ninyo. Biawa bi higda ko bi. Ay Ginoo. Pahawa ay natay. Pahawa ba to? Matig. Ay Ginoo ko. Ali diri. Ayo dia. Higda ko no, higdaon ko diya kay matutoy siya. Ay, Ginoo ko. Anda. Misay. Kusuking bagyo say no. Namalhin ko say ako di ko hilig og balhin say. Balhin ko eh. Hello guys. Nami diri na eh. Tutoy ang anak ni Chimchim o na. Tutoy na. Biruas akong anak po. Israel. Ang among balay nabungkag. Nakuan ba naguba among balay. Ako dili ko hilig og di ko hilig og kanang balhin-balhin gani sa una gani nga di wang mi mamalhin sa una
karon ako nabalhin. Kay kuan man kadang naguba man gyud mo balay. Nya wala man mi ka kuan mauwam sa tag mangangyo. Ari na lang mi diri sa barangay kay na say daghang tao daghan og silingan ba. Amo, wala to pipi. Mama, wala to pipi. Wala sa bibi na dito sa bibi nag ang akong gikuanan si Miras asa ning bayhana ni Wala ka. limuot nung kayo. Pipi ba? No, limuot no. Ara mo dia. Dia mo. Aw. Yan ang tikpan mo. Yan ang tikpan mo. Hindi na dong. Panaan tikpan mo. Inyo na dong. Ha? Inyo na, Lars. Ayan. Isa gamay kadiyot ba kay ngito eh. Ang mga anak sa di chim-chim no, mga gahig ulo. Kasi kung saan akong istorya. Mga gahig ulo na pa dray. Ay, kani ay gahig ko gawas. Ingnan ay gawas. Mugara ra bag istoryahan. Istoryahan na galig tarong ayo gawas ha kay kuan. Mugawas jud. Yung inahan mo gyud huna ninyo. Mo yun naglihuna ninyo. Moari sa to sila diri, wasay mga sapi nang magpabuhi sila namo. Naguba mong balay day ay. Naguba ang kuan, ang bungbong day. Ana ay si Binchong na lang na didto nagkuan. Bitara na. Oh, ana. Tutoyok. Oh, ana lang. Oh, la. Oh, mo ni among kuan karon oh. Ako nihigda ko kay nagpatutoy ko sa bata. Hindi man ta ko mahigda kay nagtan-aw ko sa kanang mga kuan ba. Nagtana ko nahigda na lang ko bangon manung ko eh. Naghan kay mi diri oh. Ang sakuan sad ang sa simbahan at bang diri ba sa simbahan. Purti daghan ng tao dito migikan nya nanghawa mi. Kay purti daghan ng tao. Di mi kahigda. Ari na dili oh, ari na dili. Magkaato kag dugan. Atos ato ah. Ayaw nyo kaniya agianan. Tuwa dito si Papa ko. Ato dito ba? Anak na chimchim na, anak na chimchim.
na anak niya. Na napay usa ay nay. Ay napay ay. Ha, apa man ay. Mura liwat man kag ili oy. Ili ba Arroyo. Liwat kasi ili Arroyo nang naong ay. Awan ni Tutoy Israel. Lulo ka tiguwong luoy. Lulo ka tiguwong ni Tutoy ang tiguwong. Ayan, Tutoy ang tiguwong. Ako lihigda ko kay kuan sa limo bisag inani ni diri guys. Limuot kayo. Na limuot manginanglan jud kag electric fan. Ang kusog kay hangin tos gawas. Oh, love man na. Ako Tutoy ba duhan Tutoy awa ma. Awa. Mura kong baboy. Naagay. Ala. Duhan nagtutoy ng anak Chimchim. Oh, Tutoy gina siya ha. Oh. Hindi siya palabot ay Tutoy siya ay. Hindi siya palabot. Kinsa imong mama? Me. O kinsa? Me. Kinsa imong mama nimo? Me. Me? Papa? Papa? Kisingan si Papa. Dali, tubagas ako. Kisingan si Papa day. Mama. Papa? Tung. Papa Chong. Mama mia na siya na. Nagtuod ko ba nga ang bagyo. Nagtuog ko guys nga ang bagyo wala galing wala kay wala man jud pagmata na ko wala man kanang kuan pa kanang uwan siya nga hunong-hunong ba pero sus dito jud pagkakuan ay pag alauna nya pag atad-taon ako ni post man ko sus pagkakuan pagkatad-taon kusuga lagi sangin lagi muguba gud akong kuan guba ang akong bungbong nya ang ako rabang bungbong material rabiya kada bang mga light material ba bungbong nga kanang galing amakan kanang bungbong nga plywood kay dito sa unahan na bungbong amakan man naguba oy ako dili bi ako hilig og kanang balhin-balhin dito ko hilig og balhin-balhin ay bahalag wala ko'y ayuda basta wa ko'y di lang ko di kana ganing nakabalhin lang mi ba nakahigda lang mi bahalag wa ko'y kuan basta nakabalhin lang mi ba nakasipti lang mga bata ba bahalag wa ko na lista okay ra na nako importante nakabalhin mi kay yan na man si kuan na wala na kuno lista kuno sa mga DIS kuno kay arim kuno barangay diri ba barangay wala naman ako okay ra basta nakasipti lang mi kay ang among balay dito di na jud katulugan kusog kay hangin nya napay ang uwan lain ang uwan man kay kuan lagi oy gaha kayo ni bakwit wa ko ni bakwit kay wa pa man kaayo kuan hanap ta ko bakwit ako kanang agay gahak nag-live ko guys Miljin ay sila bit-bit na yung itoy si Miljin si bit-bit na yung itoy ang yangan sa yung itoy kay ano siya nga sa yung itoy Krisya kuyawag nga Krisya pagpuyo ikay magsigi kag kuan sige ka panumbayo kabaw kang ay pabadlong ba pagpuyo Mama mi babae klaro. Ari langkat ng laptop.
Sila Rakil di asa. Ah, oo, labsas ubos, no? Wali ka liad to. Ganihara kay ka, pakunta ka ron. Baka liad to. Baka liad to, ha? Nantak ka. Wala na takaliad ko, ano, pakita na lang takadiri. Paluloy ay. May kasi ang paluloy. Dagagagkuan na. Ato dito. Upuyo oy. Yahay Rick. Kuan na tong kuan lan. At time kay. Bedungon na ning mga. Asa mo kape day? Wala na yung tubig. Kuatong bag na ko nga pingkaw. Ay, arbi ako lang tubig. Ari ra mo ha. Kuatong bag na ko ka pink. Kuato kong bag na pingkaw. Agi day. Katong bag na ko nga ni kape ba? Og naay ko an gad ato da. Oh, pink kong pulo. Oh. Matian na akong naong. Ay, mura naman akong sikwan ani. Ang akong naong, mura tiguwang na. Butang na dito sikwan ka anak. Kanera kay wala na may lain. Kasi butang sa ibang mo. Yan dito. Okay, okay, okay. Kita na utin. Hawak niya. Nakupak sa kampo. Dabay na. May alkolog kiloy. Pasakan. Kacay, gusto niya sa kacay. History, ano? Daramisay ay, dara ay. Nanghatag og biskwit. Nanghatag si Biyag biskwit, guys.
Salamat, Say. Atad. Talaga mga tao. Nya ang simbahan guys, kanang atbang ani guys, kani ba? Simbahan man ang atbang ana. Diha migikan. Kurting puno Puno kayo. Ngit-ngit na digto sa ilaha. Diha ngit kay generator may gadaan niya. Pero burn out jud diri tinuod. Tinuray lang burn out ang kukugan. Generator ay giga konani ga gadaan ning generator ay gadaan ning kuan. Naguol ko ba kay ngano nga kubalay ba naguba gyud ang bungbong. Dito pa gyud sa kilid langkat lagi. Ibalhin ko gahatoy kay ngano. Wa naman kusog naman kayong hangin. Ganiha nagpost ko ganiha nga nang wala kay klaro ang bagyo pero tinuod oy pagtagtaon ay ning kuan ay ni buhag ni kuan ay ni buhagay ang hangin ug ang kuan. Ang uwan kanang kusog kay uwan pero sa karon lang ba wala nay uwan hangin. Diya sa gym at bang kay kuan siya kanang singa nanay. Gay kay kuos miras, nangita mi miras, waji. Nagumsam siya dito. Kita man. Kita
Hello guys, tami diri guys sa Dicker. Eskwelahan ni diri Dicker. Bag-o. Sige kuan ba yupit na oy buang. Sige gara. Sige mo kakuan oy panguot sa tutoy. Ay si panguot sa tutoy ba? Oh, nabay kay kuno. Isa panguot sa tutoy, dako na kay kung tutoy oh. Tagay tagkapim ay kuan ba kana ini tubig kay. Guto mo ko oy. Naman dito pagkaon na sa balay. Anto dito anak ka na akak. Pagkuha ka to kunong brown nga kapirwir sudlan kuno kanon. Og sudan ato pa nga panguan na dito gitaguan paminaw sa La, ayaw dito. Dahil pinagpuwasan ko ng naikuan na isay. Magandang gabi kay magandang gabi mga kaigsuunan ko nay nami diri katapok mi diri kay Bagyo. Nandito kami sa school sa di kinder. Agay. Nandito kami sa school sa kinder nagkuan kami kanang nag-evacuate. Nag-evacuate mi na pay anak ni Charlotte diri oh. Ako ampo Nag-evacuate mi diri kay ang among balay guba na. Naguba ang among balay guys. Ganiha kay magpalista ko ganiha niya ni ana man nga pamalhin na mo dayon niya wa pa man tuy hangin niya. Akong banaw di man mo tuo god. Di mo tuo ba wa karon. Giingnan ako siya na mamalhin ta. Moto kami na lang ibalhin siya na lang dito sa balay. Kay di siya ganahan balhin. Di siya ganahan. Ay, ang bata, sige Tutoy. Ang anak ni Chimchim. Ang anak ni Chimchim, sige Tutoy na ko. Oh. Napas Andre diri ay. Hugaw pa dyan kayo nga mga habol, pangda. Ating hugawa. Kinsa yang pangita. Totoo ay daghan na ito eh. Di ba atbang ba? Kaya mo na lang, persing. Oo. Kada. Kada simbahan na day, ara diha day, daghang kay tao diha day puno. Basig na ana diha imong gipangita. Nangita siya sa diha kada yang kaliwat. Napas dikir day, napas pikas day, puno sa dito. Puno sa dito. Puno. Na puno jud ang eskwelahan. May kan, taken na makro.
Agay. Oh, Terio. Hindi naman daw, nagumba ang balay. Nagumba ang balay. Ano na bata, oh, anak ni Chim-Chim ay na eh. Saba ay, oh, sila pangayog tutoy ay. Kaon ka? Kaon ka? Am ka? Am ka, bibi? Am akong anak? Am? Wala akong anak ay palangga. Anak ni Chim-Chim guys. Na. Ali anak. Kisi mong mamaga. Kisi mong mamaday. Am ka? Am? Uwat sa ka, nagkuha pagkanon ha. Oh, kaon ka? Am ka, am? Am? Uy, nakay tubig ya. Kuan? Kaya tubig isan bi. Paimna na siya ba? Minom siya tubig. Dari oh. Oh. Kupti. Oh, ngayo ko tubig ha. Kaya wag ko kadag tubig diri. Ambot ay, ano man eh. Oh, nadre aktor ni ko ano. Ay, Andre ay anak ng Chim-Chim. Na yung mga anak diri oh. Na oh. Limuot man diri kuno kaning building no, nami diri building sa eskwelahan sa dikir. Bagong kuan ba, bagong nahuman ba niya. Kuan siya kanang singanay. Kuan siya kanang singanay kanang. Kaman. Oh. Kuan siya guys kana ganing bagong nahuman nga eskwelahan nami diri guys, building. Oh, nami diri sa second floor. Oh. Ya sa pikas pod guys sa dikir nga daan, puno sad kayo ang mga tao. Ya dira sa atbang, diha kana simbahan man na diha no. Simbahan na diha. Oh, puno sad na siya diha. Mura ragwa no, mura kay ngit-ngit no. Kay burn out man ya ang gigamit diri kay generator raman. No, generator. Ang sa barangay, ang gigamit sa barangay kay generator ha. Oh, burn out man jud tibokol pugan. Daghan ka ng tao diha wa. Kita mo ana nagsiga-siga oh. Mga cellphone na nila na kita mo ana. Oh, nanay tao diha. Uy, dili libang ka. Kupti sa. Hello guys. Kikik tao karon guys. Ay. Siya oh, dagang ito tao. Man ni wala man agaanan oy. Go diyo ali. Inyo lagi agaanan. Hello guys, I love you. Bagalik tao rin. Ang tupigawas sa lubot ako na ipamuot. Nemisilay. Nemisilay.
Lalabuan siya ka na. Siya lang. Pakchat epis. Michelle! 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 Ay, nak. Mausi ka direct. Isulang mo. Uyok man. Lulu. Sure ka diha eh. Nag-ayos ya? Sa? Kung sa yung yayo? Robing. Andre, apin ni ba tarunga? Oh. Tarunga. Iyab nabi. Paminaw sa kana ba happy ni ba? Kada bola. Yan na ba yan? Napasikuan ay pagti sa gugawa. Gugaw kayo. Ari na ba bata be? Hindi, dito yung mundo. Higda na mo, higda na mo rak, higda. Oy, ara ka oy. Kusog hangin sa gawas. Ang hangin sa gawas kusog kayo na. Ako ning paggon asuga ha. Kita mo na diha kana. Simbahan na siya. Puno na siya sa tao diha namiha. Run out man niya. Generator may gigamit sa barangay. Kana diha ang simbahan puno na sa tao niya. Dito sa dikir pod unahan. Puno pod to dito. Diha migikan. Kami gikan na malhin mi diri kay. Puti sa tugnawa. Diri kay imuot kay diri. Malhin mi diri pero limuot pod. Lo nagbarog na barbarog lagi mo ay pangatog mo. Panduklon ta mo ron. Mo check ang ano? Mga anak ni Chimchim ba mga garaon. Mga anak ni Chimchim, mga garaon, mga anak ni Archie, mga garaon. Mga garaon kayo. Uwat ha, kay magkuha kong tubig ha.
Mineral ba ha? Gawas ko kay luha kong tubig dito eh kay wa jud ni. Misay. Misay. Itanaw ko Misay ha, Misay ba? Misay. Itanaw ko ha. Ina kay magkuha kong tubig ba o kuan. Ay, come din na eh. Kusog kay hangin day. Naguba jud ang kuan. Di ta kung balhin diri eh. O wala pa na kuan. Kusog di, kusog mo. Ingon nila nga may kalagmitan silang mag-raise o kanang signal number 4. Kaya kusog man na kung pinaghangin ang product na ma-decision sa nila. Kuha kong tubig eh, kaya ano, bahala na kuha eh. No, hugangin eh. Ikut. Nigawas ko kay magkuha kong tubig kay ang mga bata ba panggutom nya giuhaw wa may tubig didto walay tubig nga limpyo. Hoy aka susuroy man ka Yate, muli ko. muli ka Nag-live, pag kami. oh wala na ay ambot lang oy unsa ni siya oy oh mura Agto na yung mga kanan. Basa. Agto tayo yung kami na. Ha? Agto tayo yung pagpinayos. Ano yung bana dito? No, luk. Pagtawad pa musugod. Patro guro. Robing yan. Robing kaya? Ay, lagaon, gawas. Bakit kang ilaga? Minchang! Chang! Tagay tag tubig, di mga bata gipang gutom dito na unsa naman taan ni oy.